What's up guys? This is Jude, your Ilonggo Wanderer. Now, kita diri subong sa Leganes para mag-ukay-ukay. So sa subong nga video, ipakita naton ang ukay-ukay diri sa Leganes. Kung tagpilang person nila, kaya banila mo ng pinakabarato nga ukay-ukay diri sa Iloilo. So, let's watch this guys. Bye! 20 pesos! Oh, nagitay! Kwinta na lang ho, aga ka pa sa video. Gusto ko makita, yeah. Hi guys, taon kami subukan na antes magkato sa Leganes para Believe. Ukay. Breakfast is the important meal for the day. Ano sa dami sir? We have fried pork chop. Nice. Lumpia. What you call takway in English? Takway. Gabi roots. May kita abi kami subong sa may Harry Market. Breakfast anay antes magkato sa Leganes para mag-ukay-ukay. Kaon-kaon para may energy. Ay, tadi ka mag-ukay tayo. Lulagan na. Excited for ang yaya. Yeah. Never mind. Many minutes later. So bago lang kami tapos kaon, madiretso na kita sa Leganes. Leganes. Sa Pila-ko. Mga 30 minutes. 30 minutes ang biyahe ito sa no, Leganes. Yeah, it's 30 minutes more or less. Without traffic. So, Wala nga da. 15 minutes. So sige, tara na. Let's go! Let's go! So, hi guys, pakadto na kami sa Leganes and Animated na yung boses eh. ang mga bayo to guys, baratohon lang, mga 5 pesos, 10, 35, and 50 pesos. Try natin kung makaigo nga itong 100 pesos, no? 100 Saan pesos. aabot Budget, ang budget. 100 pesos mo? Kano abot ang 100 pesos mo? So, Sa try akin natin. siguro sana abot yung 1,000 pesos. 100 pesos. Okay, chan. Try na It's tayo. going to be a fine day. Aro Plaza. Haro Church. Sa Piak, Haro Belfry, and Haro Plaza. Hi Rexon, say hi! Hi, hello. Camera shine. Yes, sir, Jeloy. Hi. Siyempre, my sister. Hi! I love the way she makes me smile, she makes me smirk. And yours truly, the Wanderer. Now, Hi guys. Iloilo is my home. Sinderay. So may iba isa pa kami kopo do. At kung ikaw ay nakatawa, ako pa Hindi na camera. Dili na lang ah. Video lang. hi, trivia. Trivia. While having the traffic. Oh, naka-play. Okay, i-edit lang to. At a little bit of trivia, when we were small, we used to go to church every Sunday. Tagaloga bala. Mamu makatrivia sa Thailand kasi other countries sila pat Okay. English. Anyway, when we were small, we were kids. Nanay would hear mass at Leganes early in the morning at 3 a.m. After that, we line up outside the church to have our heads, what do you call this? Tungtungan sang ribulto ni San Vicente Ferrer. For ano daw? For blessing, for good luck. So, yun.
Kasi lakit ang ulo namon kay ginadukol English, kaysa Thailand na dalon. Okay. Paheto this translation. Okay. Cut. Patahin mo na yan. Would you have my mind and baby don't never look back? Kaya naman diba? Sikat na eh. Timeless niya. Oo nga. No! God, please, no! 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 One pair of pants later. We're here! Pila sa imo budget, sir? 500. Pila imo yan, Zay? Wala akong budget. Wala akong Bye, budget. bad 20. No? Oo. 20, may shoes ka na. 20 pesos. 9 sa bad 20. 20 pesos? 20 pesos! Mo size? Parang same size yan. Ang damo tao, guys. Bilang. Oh my God. My dress, my shorts! Hello, Samata! Si Bayota. Bayota na yung Yan mga bayo. Mga dress, 35 pesos. 35 pesos. 35 pesos ang guys. Sa Iloilo. So pakita niyo what, okay? Yeah. Yeah? Baka bilaw, pili. Oh, nagitay! 35? Putahan kay Gukay. Grabe naman. Mga Leganes! May plastic. Nice, di ba 3 for 100. Man, isa ka squad. Meaning? Hi guys. Nagpila. Nagpila din na. Ang lag ko, may mag-20. Ari-ari ah. Pila ko no? 100. Ha? Wala na ayo, 50? Nung 50 na lang oh, aga ka pa sa video. Wala ayo. Wala na sa iyo ka kay At 50%. Blouse, 80. Hi sir! Di man nakita ka na? Shorts ginapakita namon eh. Hi tay. Out niya Mario. May namin nakalo, laway tayo. I don't know. Ang sa bed lang. Much later. Gusto ko makita, yeah. Gusto ko makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Dala ka ta. Lagi na. Tag 50. Be? Wisit. Ano alam?
Wala pong babae. Ano na-expect mo sa Ukay-Ukay? Marami ang feeling. Dami tayo. Yeah, ara. Talok be? Sa walagin ba inuhan? Ahay. Hi na. Bye day! Ayo bata, may bata, may bata! Naka-live kita subong ha! Yung ka mo! Malaan ko sa una, malang ang importansya. Sorry, baliwala na na. Dini alinang. Oh, para sa mga bata, may aman ba sa mga bata? Ayos ang bata. Kay kon bago bata, newborn. Kon na bata sa hangin, airborne. Kon na bata sa adlaw, sunborn. Kon na bata sa tubig, bubon. Ako. Pagpila na sa'yo. Ibu ni ah. Ay, rami pa na. Cotton blouse. Hi now. Oh, ligwapa, ligwapa, ligwapa! Pagpila day. Dami. Sir? Ah! Wala. May nakita na Wala mga pa. jacket. Liwat sir, matika ka kuno sir ha? Sir. 1, 2, 3. Teacher. Babae ang ato niya. 100. Many unbearable hours later. Yes! I have my standards. Pakita na to ni sa isa kung ano to sila mga. Dragid ya? Wow! Ang pinaka pangmalakasan nga jacket. Pila. 150 pesos. Ay, wow! 50 lang. Yeah, sir. Ay, kinayo ko pag 100. Makita, yung naka-iPhone. 150. Okay na. Diba na isa? Oo. Comment down guys, wala na may anga mo. Halo. Ay, okay. Hat. 100 pesos each. Or 2 US na. Anong brand? Brand niya Smith's Bridge, Bridge, New York. Ah, Bongga. 100 sir, 100 pesos. Ay, yung white. Ay, namin isang white. 100 man. Okay. Nyari pa di? Makahawak sa among mga assistant. Assistant ka po. Okay, pagit. 3 for 100. Red shirt. Dry fit. O, diba? Lams na pili ah. Happy pagit. Ano? O, hoodie. Red shirt sa skirt mo. Ah, okay. And, ang akong man nga favorite, sabi, jersey shirt. So, ang hindi nga tatlo, 3 for 100. 100. Para sa akong nga sister, sabi, Ano yan? blouse. Linaon nga blouse. Sabi, blouse. Ay, Worth Polo? 50 pesos. Polo shirt. Okay ah. Sa lukwas kasi. So, all in all, tanang ang gasto namon. $8. Ah, 400. 400 pesos. Sino mo 50? $8. 350. So, kato na kamo di sa Leganes. Every- Pag Ukay-Ukay. Every Sunday. Every Sunday. Start sila bukas. Mga alas 8 sa alas 12 sang aga. Okay guys, puli na taba. Ipatayin mo na yan.